Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Jane. Medyo taas na siya akong story, pero mag-focus lang ko sa plot twist ani. Month of April 2019, na ako'y nakaila. Actually, kaila na midaan, kay isa ramig business. Kumbaga, kompetensya na mo ni sila. Single ma'am day ko bay. Siya nasa'y baby, pero wala na sad sila. Mga mansang nilabay, tago-tago ang among panagkita. Dayon laglaag, na full radyod tawon ko. Kabalo mi sa outcome na if ever mag-uyab na mi, magubot jud ang kalabasan kay tungod sa amo ang business. Pagkadugay, nahibal-an nila nga nagapanguyab ilahang anak sa kuha. Suko kayo iyahang pamilya. Gipabalik nila ang ex iyahang anak para magbalik og ipadayo nila ilahang relasyon. Tungod lagi aning gugma, ni sakripisyo siya. Nilaya sa ilaha og nagrent og apartment dool sa mua. Akong ginikanan okay raman sa mua kay ilahang mindset wala daw may labot sa negosyo. Pagka February 2020, nisugot ko nga maging kami. Nanarbaho siya. Ako graduating na kagipadayon na ko akong pag-eskwela. Okay man mi, pero iyahang family suko gihapon kayo. Nag-effort sa di ay siyag adto sa ilaha para ma-okay sad ba. Nag-aasa nga madawat ko. Pero ni 1% wala jud tawoy chance. Nagpadayon mi. Nag-adto siya sa mua permi, hangtod mora na mi ga-live-in. Ni-graduate na sad ko. Makaingon jud ko nga ang 2020 is my lucky year. Kaya nakagraduate na ko, tapos nakauban pa jud nako ang lalaki nga kaya ko nga ipaglaban. So mao to nga nag-decide mi nga magka-baby na. Pagka November, I found out na pregi ko. Gitagaan sad ko og balay sa kong mama para mapuy-an mo. Hindi ka plano na sad mi para magpakasal. O diba? Kinsa man ang dili malipay ana. Napa ba ko'y dapat i-wish? Welcoming 2021, excited na sa wedding. Bago ni mahitabo ni anak ko sa iyaha nga kailangan siya mananghid siyang parents. Mudawat man sila o dili, at least nananghid og nagpakita amig respeto nila. Dili gyapon sila mosugot. Plano na mo is civil lang. Pero ni-insist ko na what if mag-church na lang mi, kay basin ma-okay ang tanan. Not until ni adto iyang parents ug ex sa church ug didto sila nagreklamo. Dili jud ay ma-okay. Nangita mig lain nga pamaagi para mapadayon ang wedding. Gitry na mo ang mag-garden wedding. Okay na siya. Mura siyag secret wedding kay nagpadayon sila gubot sa mua. Pero the day bago among wedding, akong lola namatay. Wala ako kabalo og blessing disguise ba siya or dili siya mosugot nga makasal mi. Gitry na mo nga ipadayon jud unta. Kaso si partner niadto sila. Nakig-istorya siyang parents tapos niingon nga dili idayon kay bad luck daw. Nitaka siya para makancel ang wedding. Ready na kayo ang tanan pati venue and designs. Mura gani og nag-run away groom. Sakit kay ito sa kuwang naitabo. Then 2 days after, nibalik siya. Nag-explain siya sa iyang side. Gidawat yapon nako kay kabalo ko nga naaman joy reason ang tanan. Og padayon lang gihapon ang kagubot. Ang iyahang ex kay sige na og text siya kay feel niya nga dako pa jud og chance nga magbalik sila. Naga-take advantage sad siya kay pabor man siya ang family ni partner. Dako-dako na sa diay akong tiyanbay. Last month lang nag-gender reveal me ug usami sa pinaka-happy na couple kay pohon naa na may baby girl. Nya karon lang a month nakadawat kog tawag kaniya. Na disgrasya siya ug kailangan jud namo og ambulance
kay critical iyahang kalagayan kaysa ulo na apektuhan. Taon-taon bago naabot ang ambulance ni diretso na lang ko sa ospital. Didto na ako nakita iyahang amahan o gigsuon. Wala na ko nagpadala sa kong emosyon kay unsaon na lang sad among baby ani. Daghan kay kog nadunggan nga paratang gikan siyang igsuon. Gusto lang manunta na ako nga i-set aside usa ang mga problema nga naami kay need man pod ko sa kong partner. Gikan sa emergency hantod sa operating room ako ang nagbantay siya. Giako na ko ang tanan pero naglalis rami siyang igsuon kay kuno wala ako'y karapatan sa ilahang igsuon. Ug tinuod biya kay wala man sad nadayon amo ang kasal. Mauto nga nahibalaan sad nako nga dili ko pwede magbantay kay need og x-ray ug bawal sa pragi. Wala ko'y choice kundi maghulat sa iyang pag-uli kay bawal man sad ang bisita. Didto na ako nahibalaan nga gikwaan siya access na makommunicate ko. Nabalaan sad nako nga iyahang ex ang nagbantay niya. Sa ako mabuha? Ni isa wala ako'y mapangutana og okay pa ba siya. Sakit kayo kong heart. Nagulat ko nga mugawas siya. Abi ganin nako nga sa moang balay siya maguli. Pero dili di ay. Siguro kay naulaw siya kay iyahang pamilya ang gabantay o gabayad sa tanang bills sa ospital. Unsaon na lang man ko. Unsaon na lang man mi, ani. Maghulat na lang kung kanusa siya magparamdam. Ug mga pila ka days, nag-text siya sa kuha. Dili daw siya pagawson. Kumbaga wala sila kabalo nga nag-contact me. Kinahanglan daw nga mag-istorya siya sa iyang papa ug unsa man gali iyahang desisyon. Ug naabot na gid siya nga adlaw, ug ako ani confident gamay nga ako iyahang pilion. Nanagod mi ni baby, tapos through thick and thin na among paghinigugmay. Kaso, dili ingon ana ang nahitabo. Gigrab niya ang opportunity nga gihatag siyang family. Sa una pasad gusto na niya nga ma-okay siya o iyahang pamilya. Didto ko naluya pag-ingon niya nga kailangan niyang i-fix siyang family nga dapat sa una pa daw niya gibuhat. Karon, gibiyaan mi niya sa ari. Pero mas nisabot ko, kay lisod sad kaayo recover ug maguban mi. Dili pa siya pwede maka-work. Unsaon na lang akong pagpanganak ani. Daghan kaayo gisumbat siya. Pero mas nilabaw akong pagsabot na unta moabot ang panahon nga masabtan nako og unsa jud ang plano sa Ginoo para namo. Karon nako diri sa akong mama. Siya kay naa sila. Wala ko kabalon sa nako or namo pagpadayon sa life nga wala siya. Okay kay mi. Siguro dili lang jud ta makampante nga pilion ta perme kay mabot jud ang panahon nga kailangang mamili og dili kami iyang gipili sa pinaka last nga moment. Ako maingon lang siyang parents na unta happy sila kay mas gipili sila sa iyang anak kaysa sa mua. Na ang gusto lang man unta namo kay suporta sa iyang desisyon. How I wish nga dili mi same og negosyo. Unta usar ako ka simple nga babae para mosugot sila sa kuha. I know God has a better plan sa tanan. Moabot ra ang panahon nga masabtan ra nako kung nganong naingon ani ako ang life. Para si mo ex, unta happy ka sa mohang gipili. Pasensya og dili mi enough para pilion nimo. Wala man ko kabalo sa metabo. Isa lang ako ngiingon. Willing gihapon ko nga maging amahan ka sa tuwang anak. Sakit lang sa part nga naay mga tao nga dili ta kayang madawat. Salamat sa tanan. Sa mga sakripisyo nimo nga gikan sa sugod. Dili ti ka ma-blame sa imong desisyon
kay kabalo ko nga dugay na sad nimo ning gihandom. Ladies and boys, usa ka story, usa ka confession about you and me against the world. Damn.